You are listening sa Bisaya Sogolanan. No! Dili ko makidawat ini! Ganun ako pa ba nagnahimong inutil? Kung unsang man ang akong sak na nahimo, di pangayuan ko na ni Upasaylo. Pagibayaran ko na sa akong kusog. Busa dili ninyo mahimong pangayuang bayad hangtod ang akong kasing-kasing! Mahimo ko ikaw buhian. Apan dili ka na makaikyas sa akong gugma. Kay bisa mag-unsa ka pa, mubalik ka na ako. Tungod kay di ko dawaton ang imong pagpalayo, ug akong ipaliguro nimo. Nga sa sunod na itong panagkita, muangkon ka na nga ako ang tag-iyas sa imong kasing-kasing. Ikaw, makahimo ka ba sa pagbuhi sa bugtong kalipay nga imong gikuptan? Ako, mao ikaw. Inyong mabati sa dili madugay sa direksyon ni O.G. Kumpok Rakasa sa panulat ni Generica Vidal. At tangi!